Gipailawom sa surprise drug test sa Philippine Drug Enforcement Agency kon PDEA 11 ang 200 ka mga driver ug konduktor sa Davao City Overland Transport Terminal kon DICOT kaganihang buntag, Abril 4, 2023. Gawas sa DICOT, nagpahigayon sab og mandatory drug test sa van terminal sa bahada atubangan sa usa ka dakong mall ning syudad din 100 ka mga driver ug konduktor ang gikuhaan og sample sa ihi. Kauban sa PDEA ang Land Transportation Office ug Land Transportation Franchising and Regulatory Board 11. Kini subay sa programang Oplan Harabas karong Semana Santa. Ingon niini sab ang sitwasyon sa mga terminal sa Tagum City sa Davao del Norte kaganihang buntag kay nagpahigayon sab og Oplan Harabas kon ang paghatag seguridad sa mga terminal sa syudad alang sa mga pasahero nga mobiyahe karong Semana Santa pinaagi sa pag-inspeksyon sa mga bus ug van, apil na ang random drug screening sa mga driver ug konduktor nga usa ka joint operation sa LTO Davao Region, PDEA, LTFRB, PNP, CSU, Economic Enterprise, kuyog ni Mayor Ray Uy ug Cadac Tagum. Gipang-inspeksyon sab sa LTO ug LTFRB ang mga bus sa Digos City Terminal sa Davao del Sur kaganihang buntag. Dayon gipailawom sa drug test ang mga driver ug konduktor niini. Ayha ang Oplan Harabas, dunay gihimong briefing ang LTO ug LTFRB sa mga personahe sa PDEA Davao del Sur alang sa ilang angayang buhaton sa imong operasyon. Tumong niini nga masigurong walay mga driver ug konduktor ang anaa sa impluwensya sa illegal nga droga nga mobiyahe karong Holy Week aron luwas ug hapsay ang ilang mga pasahero nga manguli sa mga nagkalain-laing lugar ug probinsya. Wala pa'y gipagawas nga resulta ang PDEA kung duna ba'y mga driver ug konduktor nga nagpositibo sa illegal nga droga. Eugene Hinutan, Newsline Philippines, Davao Region. Stay safe.